Hi guys, good morning and welcome back again sa mga channel guys. Kin and Kim Burato vlog. Sa karong adlaw guys. Arang gajud ka grabe. Grabe gajud. Salamat gajud kog dako kadus kahitasan. Arang gajud migin sa ka pinangga. Pinangga pag mininjo ka adjo. Karong adlaw guys nako ipakita ninjo. May gi-deliver dari sa bahay. Ginoo ko. Salamat sa gadyo te. Salamat sa gadyo sa mong hatag nga kuan. Nakuhaan sa gahang stress. Kaya ba man sagid mo guys nga kanang naay mo balhin mi didto lagi puhon. So manehan lang nagajinmig mga laing materialis na pud sa pagpatukod nato sa kamalig. So na dinis sa ingin nga kamalig kay ang mga sin kang ay tag-as naman. Sa guys, nako ipakita ninyo. Maawa ninyo guys. Guys, kita mo na guys. Naay basiyus beer. Oh. Guys, kita mo na lagi na ako guys naisin. Ay nisin hindi deliver dari. Nuko. Mo nigihatag ni Ate Mercy na Isa kong gitagaan og sin guys, isa ni sagot sa sin na mga 12 ka buok. Nuko guys, 12 ka buok nga tag 12 pud kataas. Grabe ti. Di natin ni hatid na sila wala mo ko ka video diha pag hatid kay wa mi dari sa bahay. Wa mi dari guys pag deliver daring kanang naay kanang sin kay nagpalo up man dito sa awas guys kaagdad to lagi nga datos na ay juta nga mga kuanan grabe magkasagag tubig dato so sa mga gipalo up dito sa awas mo tong pag deliver nila diri wa mi dirhi bay mo tong arang gadyan ng lipadya ganad judte agi mong gi kuan nga 12 ka buok nga tag 12 ka taas nga sin arang gadyan kadto kas daghang salamat kadto judte arang gadyan kadto daghang salamat kadto Ate Mercy. Baw na ka kinsa ka di na apelyiduhan kay ningon sa ate nga bahala ko nugi ko gisangan basta kay di nag-isang apelyido. Salamat sa kajote. Sa patanawon puno dadto guys sa gamay na tong kuan guys to na pud dadto. Diyan patanawon guys. Excited na ko kajo. Ko makahilak mo ko magana. Kahilak ko sa kalipay. Arang gadto kajo daghang salamat Grabe gajud. Wa jud ko magdahom guys. Kung magdahom nga kanang nay mo abot ng may ngani. Salamat ka adjo. Salamat sa kadyo te. Di ko mao nga kuan basta kay grabe ara gyud nang lipadya. Kaya at least agamang kuan guys nakuha-kuhaan nakuha-kuhaan agamang kag lipay jud mi ka adjo guys. Singga na jud ka hilak ko maghina grabe gyud daghang blessing nga ning abot daghan ka jud salamat ka jud Lord. Ibaw jud kag sa yang gipang ampo kada gabi da sa jud ko mato mo jud kan may gipang ampo ang Ginoo ko Lord tabangin taon mi nga ma-okay na in taon na gamay ko kuan na gamong mga kaproblemahan sa yung mo to si Ate Mercy ning sa mingi kuanan og kuan sin si zaman ni sagot sa katunga kay agi kuan dari sa mopanday puhon 24 man ka buok so agi kuan ni ate lagi ko ni ate na mag 12 ka buok so ani kamot na laman mi danig ipalit pud na mo tuhon og 12 pud ka buok so 12 na laman siya mga kuanon sa mga ubang materialis dito paningkamutan dito na mo guys kay bawo gid mo ang gid na mo yung taong paningkamot tinabangay gid mi dari paningkamot kaya na po ko ipakita ninyo dito grabe gid ang limadya gid grabe wa jud kabutang nga sang kalipay kay ingon jud ko thank you jud kadyo Lord pinangga jud minimo kaadyo. Salamat sa kaadyo. Salamat sa kaadyo Ate Mercy sa manggi kuan ate nga sin. Salamat sa kaadyo te. Ako ana jud ang kageu. Guys, padung mi dadto kay na ko ipakita ninyo guys nga kanang gihatid gahapon. Pajong. Oh, papalit ako sa pajong daw magoy pajong dadto dako laman. Mura kang mushroom dadto magda. Pakita rin na ninyo guys lagi hatid gahapon una-una og hatid. Ana guys di ang katong naigi nagbuslo to ana gialid-an na ni gahapon sa awas guys mo tong ako ka video dito pag abot sa scene kay dari man mi nagkuan gahapon nagpalu up mi dari sa tubig karon taon lagi di na taon mahitak dari kay grabe din taon hitaka bintaha na so jawa na pa dadto sa kuan inja guys kita mo nang nasang likod kini kana guys mo ni giuna-una ni hatid gahapon grabe jud guys ana jud nakita una-unahan di ana una-una na guys pero kuwang pa jud pila ni kabuok so taro ko mo explain just bay kay sabat dari ka just bay aw dari sa likod guys kung una-una nilaghatid gihapon guys
Plus. Pag hinay ka madawhog ka day. Ang to na lagi. Kinuo ko. Uy, David. Kala ka dali. Na guys, ng uli na mi dari. Diya guys, nakita na ninyo dato hanggi pasilip ninyo nga katong giingon nga ning deliver gahapon kauban dari sin nga gihatag ni Ate Mercy na mo nga dusi ka buok katunga sa dato sa among gamitin danto. Dati, thank you jud kaadyo sa imong gihatag nga sin. Grabe ka dyan imong lipadya kay nawa nagantaw hang stress. So guys, wala man tawag kumahlang na sang stress basta kay nawa naghang nawa naghang kagaeun tawo namang pamilya, namang Gabriel, nawa naghang kagaeun duha. Nakuha na. At least nagaan-gaan na din tawo gamang kuan. Magaman na namang hananaan guys agatong idugang na madadto pohon. Kay bawo naman dyan mag-unsa kay tawang gipasilip pa dyan ninyo dadto sa manggi deus amang gihindu-hinduan dadtong kuan. Deus gihinduan sa mga igagaw dadto. Salamat po ko taon sa mga igagaw kay taon sila magduha-duhag tabang na maghinlo dadto. Sa agdatos tubig pud na okay na kay man na magi pasumpadyan gapos taga-awas mo toy magi ngadto gahapon nga arong ma-okay na to di na magsigig lanaw ag tubig kay mamana. Tapon kaluyas Ginoo makaipon na pud mi mo na pud to pasugdan dato pohon. Kita naman dyan dito dato pasiuna guys. Grabe jud kaadyo ka. Thank you jud kaadyo. Na jud mga tawo nga wa jud taon magduha-duha sila og tabang namo. Wa jud sila magduha-duha og share silang mga blessings. Musabot din sila sa mga sitwasyon. Daghan jud kadto salamat ninyo te. Ganyan sus makahilak ko maganahuna. Kahilak ko sa kalipay. Arang jud kadto ka. Grabe. Ang gajud ko kuan. Ang gajud ka pinanggas Ginoo kay najud sa gihimong instrumentong mga tawo nga isang instrumento kay arong mo kuan na mo. Salamat sa gajud ninyong tanan di na mo tagsa-tagsaan og mention basta kay bawo na mo kinsa mo. Ginoo na mantigo ninyong tanan. Ginoo na mga antigo sa inyong kaadyo diri namo. Grabe gajud. Arang gajud ka daghang salamat sa gajud. Sinunggi hatag nga grasya diri namo sinunggi share nga blessings. Salamat sa gaadyo ninyo te. Ja guys kanang sa tanan natong mga sponsor nga ning kuan na guys i-appeal nato sila sa atong mga prayers kanunay nga hatagan silang maadjong panlawas sa ilang tibok pamilya. Sa tagaan silang daghan pang blessing sa ilang tibok pamilya guys kay grabe jud arang gajud sila kadyo ka mangi tinabangon. Arang gajud ka mga kuan jud sila kanang kuan jud mga kasing-kasing ba. Sabot sila sa mga sitwasyon nga nga tabangon naging taon nga kuan gamay man lagi dari kubati yung taon pud lagi ni kan tawo makatigom-tigom. So kadto guys katong napalit na mag-una dadto nga kanang lublak mo to og katong tinigom pud namo nga katong dinarbahoan ni Gabriel sa katong panggi kuan ni Ate Josephina mo kuan kay bawo nakatigon sa to mo tay ang maghinay-hinay dito kanang pang-order guys so bot kuan daghan pa og guwang pero at least paningkamutan dyan na paningkamutan dyan na guys nga maabot dyan na among kuan kay bawo na mo pag gani na kuan isyuhan na mig di mao pero sa dilaman okay ra man na dag-ingan na natural ra man dyan na mo nagiin guys nga pag gani ka kuan may kuan na nami pero sa dilaman na may Ginoo nagtan-aw nato basta gajud arang gajud daghang salamat kaadyo grabe gajud guys wa ko nag-expect nga ingani salamat kaadyo salamat sa kaadyo Ginoo na mantigos inyong kaadyo diri namo guys thank you kaadyo thank you sa kaadyo Ate Mercy sa imong gi share nga kuanti sin atang sin na mo so gisagot ni ate ag katunga 12 pieces kay 24 pieces man agi ko anja diri guys amo mo puning atangkasan diri sa diri so nag-ulam man sa ko maghunahuna kay atangkasan so daghan sa kaadyo sa buklot mag-andam na lamang ko danig bulkasil na lamay hang andaman dinhi kay aron mga tapakan ni siya nag-uo ko naghunahuna kay bag-upang gaani sagdi na laman saan man gud nga di man ato alangan man umang magusta hindi lang kay ma-okay ra lagi ang tanan guys basta uban nila man mininso kanunay update pud man kanunay dagtos atang tukuron nga kuan tuhon kaluyas Ginoo pagtugot ni jang tanan isalig na tanan ni ja ubanan pa sa among pagpaningkamot kay magsige lang matag ampo daw atay paningkamot wa gihapon mo na ingin tag sige ra matag paabot daw atay paningkamot wa gihapon so mo na guys paningkamot
dampeng ampo kay arong gaydan tani just maadyo natong buhaton kada adlaw mura dyan na guys ni kuan. Salamat kaadyo dyan sa mga tao nga wa magduha-duha og tabang na rin namo. Grabe ka dyan. Arang ka dyan ni kadyo ka bless kaadyo nga na amo ni guide namo. Salamat sa kaadyo ninyong tanan guys. Thank you dyan kaadyo ka. Arang ka dyan kadaghan kaadyo salamat. Grabe. Di ko muhilak sa yung atubangan guys. Arang maatas ang naong muhilak. Okay. Gani naman good pag kuan na to guys. Naghilak kung kuan pakita sa camera kay wow ko butanaw sang naong. Guys basta sigad na kay bawd sa ang gibati karong panahon nga grabe sinang lipadya sangkas langit sang kalipay nga nay mga tawo nga nagmahal na mga tinuray daghan sa kadtong salamat ninyong tanan arang gadzag kadto kalami is pamati naman lagi mga tawo nga wala nakasabot sa mga sitwasyon pero napoy mga daghan tong mga tawo nga nakasabot namang salamat sa kadto ninyong tanan guys. God bless jud ninyong tanan more blessings pa moabot sa inyong pamilya. Katong mga kuan guys, i-appeal nato sila sa itong mga pag-ampo nga katong tanang mga tao nga ning share silang blessings, wa magduha-duha og share silang blessings nga hatagan sila sa maadtong panlawas kanunay. I-bless pa kanunay ang ilang tibok pamilya. I-guide sila kanunay ni God. Diya guys, matag adlaw silang ginabuhi hatagan pa sila og daghan pang ka-blessingan nga moabot silang kinabuhi guys. Maura na yung mga kuan guys. Pasalamat ka sa kong dako. Grabe ka dyan. Arang dyan daghanag nagmahal na. Kaingan ka dyan kong na may mga tao magkuan na. Pero daghan pag nagmahal na. Arang ka dyan ka dyan kadaghang salamat ninyo. Pinangga dyan ninyo. Salamat sa kaadyo. Kaya bawa na magkinsa mo. Sigad na pa yung mantigo ninyong tanan. Ginoo na yung mantigo na itong tanan guys. Ninyong tanan. Siya na yung mantigo mo ba sa inyong kaadyo diri naman. Kaya guys, at nag-iiban sa kanunay pag ampuag at mga sponsor nga hatagan pa sila daghan pang blessings karon daghan pa sila matabangan na guys. Maura na yung video ko rong adlaw. Pasalamat sa kong dako kay di anay nakita nga improvement dari sa atang kuanan puhon kaluyas Ginoo puhon kaluyas Ginoo. Another tigom magtigom na pud mi guys. Mangkuan another na pud nga materials nga mangipa deliver dari puhon kaluyas Ginoo. Basta dyan hagat kapag ampo lihik dyan nga kanang kuan maningkamot di nang lihik nga binuang paningkamot dyan nga kanang ubanan sa pagampo di dyan tani dyan pasagdan na dyan dyan kanunay mo guide nato and more blessing pa sa mga tao nga ning sponsor nga o sa mga tao nga nang nagduha-duha og share silang blessings na to guys. Thank you so much kaadyo.